Nahulog ang usa ka senior citizen sa pangpag nga adunay giladmon nga 60 ka tiil sa sitio garahe sa Barangay Busay ning Dakbayan sa Subo. Dakong buhi ang tiguwang. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Kina actual rescue operation nga gihimo sa mga responder sa Barangay Busay inabagan sa mga personnel sa CCDRRMO. Dakong hagit kanila ang pagluwas sa 68 anyos nga si Regino Bores. Mulupyo sa dapit tungod sa kahabog sa pangpang nga nahulgan ini. Hinuon nilampo sila og nasakay sa ambulansya og anaan nas luwas nga kondisyon sulod sa tambalanan. Matod sa mga nakasaksi nga sa wa pa mahug ang tiguang, gikan kini nag-inom og hata-hata ug nagsusapinday nga naglakaw. Tungod kay lugsungon ang dalan padong sa ilang Pinoyanan og kimba usab kini. Nadiretso siya sa pangpang adunay giladmon nga 60 ka tiil. Ubog kaya nagbarag-barag ya pag agyo. Buyag pa ito siya ang igagaw nga. Uy, buhay sa! Wala ka nanay, barag-barag. Ditso nun diya, paghagbong, wagtang. Gikumpirmar sa kabanay sa tiguang nga nakainom kini kay naanda na niyang mo inom og bino. Nasayran nga ikaduhang higayon na ay kini nga may tao nga nahulog sa dapit diin ang usa nga kadugo rasab ni Regino ang nakalasyod kaniadto. Nakainom ito siya gahapon. Perminti ba na siya nga kainuman na? Oo, perminti gina siya makakuan inom. Mato ni Kapitan Yudi Sanchez sa Barangay Busay nga butangan na nila og ali ang dapit aron wa nay madisgrasya. Naapektuhan matod pa ang kilid sa daan nga nakankan sa bagyong Tino. Ako pabutang ang release dayon kay Roan ay sunod. Ang ako lang kabiliban kay kumidyahan ganina mo. Amo gyud po imnunon bit-bit murwa mabuak ba. Unsa may birtud ani tuwana. Nawa para kulog ka. Oh, mapara wala yun. Yan naras yun siya gamay sa madre siyang agtang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.